guys, yung sayo time flies. Alas 3:10. May kusog naman ng tubig. Manghugas ako sa sayo guys. Nakamata ko alas 2. Manghugas ko. Kaya ang tubig ko naman anang kusog na. Guys, kusog na kayo mong tubig guys. Kusog na kayo mong tubig. Salamat kayo sa work. Salamat. Narakusog ka nila. So, guys.